karon paingon kita sa Medellin. Kauban ang atong kagrupo. So, amiya kita karon sa Star Oil. O atong huwaton ang atong kagrupo nga gikan pa sa South. Bang Talisay o sa Lapu-Lapu. So guys, during our ride is dili sa maka-record kay naay problema ang atong GoPro. Ikalit na siya kanang wala na mo power. Less than a month pa to siya, pero ako na siyang i-request for placement sa seller na to. I'm just using a phone now. I will give you an update later after na to maabot sa Carmen, which is nasa tayo i-meet dito nga ka-member po, and then laos nata sa Medellin. Yamakawa is here now. Hello mga sir, nakakaroon dire ang grupo na to. Ang atong founder sa si Yamakawa. Si sir na unsa ni nga motor sir? MT-07. So taon-taon, paingon na ta guys. See you. 5 minutes later. Hello guys, so we're now here in Carmen. O glahos nami sa Medellin ani. Let's go.